Binaway gala may gadlaw kanatong tanan o layon sa ika-75 nga yubileo sa Archdiocese of Zamis ang pagbukas dili karong umabot nga January 27. O nga tumagoman ato nagunang magbalantay sa Archdiocese of Zamis Most Reverend Martin Sarmento Mawa D. Archbishop mayong adlaw and unsay mga pagpangandam sa Archdiocese of Zamis na bila sa nag-opening dili sa yubileo Archbishop. Una sa tanan, ato gayon nga sa ulugon ang opening ceremony sa ika-75 katuig nga pagka lokal nga simbahan sa Usamis. O busa agi og spiritual preparations aron lig-unon kita mao nga aduna kitay novena masses nga gasugod ni atong Domingo, Pitsa 18, atol usab sa piyesta ni Señor Santo Niño atong gihalad o mao kana ang pagsugod sa novena masses Pitsa 18 hangtod sa Pitsa 26. Ato kining gihimo novena masses aron mahasilsil gayud sa alimpatakan sa ato nga mga parokyano ang kabililhon sa ika-75 katuig nga atong pagsaulog sa lokal nga simbahan. Ug dili lang kay doon na kitay novena masses nga gasugod sa Pitsa 18 hangtod sa 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ug sa Domingo sa Pitsa 25 dunay pastoral letter nga ako nga ipagawas aron atong mahinumduman ang kabililhon sa kasaulugan sa ika-75 katuig nga pagka-lokal nga simbahan. Mao na nga ako yung dasigon, akong hangyoon si Father Jason Panagiton, isip siya ang ato nga chancellor nga mo sulat ngadto sa Misamis University, ngadto sa FMC mga eskwelahan kini, ngadto sa Misamis Institute of Technology, magsulat ngadto kang Ma'am Lucel Maglasang, ang Our Lady of the Triumph, ang OLT, magsulat ngadto ni Ma'am Lucille nga ang ilang doon na sila magpadala sila og mga representatives ng mga estudyante atol sa ulugan sa opening ceremony sa ika-75 katuig nga pagka lokal nga simbahan sa Usamis. Unya ako pong hangyoon ang mga Lasal University, ang mga brothers nga magpadala pud sila og mga representatives nga estudyante nga maoy mo testigo, mo witness sa mao nga kasaulugan. Archbishop, narang buntag sa 27, 8 man magsugod ang seremonyas diya sa Kota Shrine, ano siya dayon himo ng prosesyon. Mao kana alas 8 sa buntag, sugda na nato ang mao nga seremonyas alang sa mao nga kasaulugan sa opening ceremony sa ato nga pagkalokal nga simbahan. Dunay tay panalangin sa bust ni Father Jose Ducos nga maoy founder sa Kuta Shrine. Kay namugna ang Kuta Shrine niadtong tuig 1756 nga panguluhan ni Father Jose Ducos. Busa atong ibutang dinha sa kuta ang iya nga bust, ang iya nga dagway. Unya ato pud nga bag-uhon ang atong mga friends aron dunag yoy solemne nga pagtan-aw ug makaingon yun ang tao nga balaanon yun kining maong lugara. Busa mag-usab kita sa mga friends ug ato kining panalanginan isip duha ka importante usab nga panghitabo dinha sa Kuta Shrine, ang pagpanalangin sa bust ni Father Jose Ducos ug ang pagpanalangin sa mga friends nga maoy makaagni ug makahatag og pagtagad kung ang tao moadto na sa Wellness Park, ila pong makita ang maanindot nga mga pergola sa ato nga Kuta Shrine. Okay, pag-abot sa katedral, Archbishop, dala po'y ceremonias, then
after nila ang misa no ang mao gyud ang sentro sa opening pagbukas sa jubileo. Atong hinumduman nga dinha sa kuta dunay seremonyas unya ang mga pari magpuli-puli og dala pag-alsa sa krus. Importante man yun ni ang krus. Kay ang krus mo may timaan sa tong pagtuo. Unya naa po dadon usab sa andas ang birhen sa kuta. Unya duna po yung mga flaglets nga akong hangyoon ang mga estudyante nga magdala niini nga mao ang flaglets sa ato nga Santo Papa, ang flag sa ato nga Santo Papa. Mao man bitaw nga akong gihangyo ang mga estudyante, ang estudyante sa Misamis University, ang estudyante sa FMC MA, ang estudyante sa Misamis Institute of Technology, ang estudyante sa Our Lady of Triumph, nga unta sila muapil aron ilang masaksihan samtang sila gadala sa mga flaglets sa atong Santo Papa. Flaglet Santo Papa tungod kay ato man nga pagtuo ang ato nga gisaulog. Unya dili lang kay ang ato nga mga gisgutan, ako pong hangyoon magsulat si Father Jason Panagiton nga iyang sulatan ang mga head of schools sa ako nga gisulti, labi na gayon usab ang LaSalle University nga magpadala usab sila og mga representatives sa ilang mga estudyante aron mosalmot sa ato nga kalihukan gikan dinha sa Kuta Shrine hangtod nga moabot didto ang prosesyon didto sa cathedral. Pero ato hinumduman ha nga duna putay gikan sa Kuta Shrine ang prosesyon muhunong sa duha ka higayon dinha sa dunay lugar sa Maritime kanang murag Maritime School ana dinha muhunong unya naay pagampo nga buhaton unya iniguman sa maong seremonyas padulong na po dito sa Greenwich adto na po muhunong na usab aron adunay pagampo unya hangtod nga moabot na po dito sa katedral og adto sa katedral atubangan na usab duna na po yung seremonyas dito sa katedral din ato nga i-opisyal pagsira ang mao nga kining balaan nga pultahan o ato nga siraduan kana sa ritual. Unya sa ako nang ikasulti, doon natay gamay nga kahon, din ato ibutang ang ngadto ang kapsul, din didto ang mga pangalan sa mga pari nga mi-attender sa opening ceremony sa 75th anniversary. Unya didto pod i-apil usab ang akong mensahe sa 75 katuig nga pagsaulog sa lokal nga simbahan ug ang ako nga mga pagampo pangandoy sa mahitabo sulod sa 100 years nga lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis. Daghan kitang mga seremonyas nga buhaton ug ako kini nga isulting daan aron kamo makahuna-huna nga mauday kini ang atong pagabuhaton. So sa mga katawanan si Bishop unsay lang kanabang mahatag pod tampo no labi daw sa opening. Una sa tanan aduna unyay kining flyers, leaflets nga gihimo si Father Jason Panagiton. Unya naa dinha ang gamay nga history, ang gamay nga mga panghitabo ug nindot kayo kana nga ikaw makadawat ni ana. Ako pong hangyoon kinsa kadtong nakadungog niini nga kun doon na mo'y sarang mutampo kay ako magyunig. I have to show my leadership and I have to really implement nga doon na yung bust ni Father Jose Ducos o nagkinahanglan ka na og salapi. Doon na puntay bag-o nga mga fence og nagkinahanglan usab ka na og salapi. Pero naa o wala, God will provide. Pero ako muila sa inyong pagkamanggihatagon ug ako sayon nga kamo mutabang sa maong kausa. Kay dili man lang kini alang sa dungog. Dungog man ni natong tanan nga mga misamisnon nga kita nakahatag ug maayo nga panigingnan alang sa umaabot nga mga kabataan
alang sa atong kabataan karon nga mao ang umaabot nga mga leader sa sunod nga mga katuigan. Ato gining ninduton ang bust ni Father Jose Ducos aron sila makakita mao di kini si Father Jose Ducos. Ato pud nga buhaton nga maanindot ang ato nga kining ngato nga koral dinha sa kuta aron makita madapit gyudayon ang panguna-una sa tao nga iniglingi nila makiingon silang wow nindot gyud kaayo ang maong kuta. Busa tabangi ako ninyo, tabangan nato si Father Jason Panagiton, tabangan nato ang mga komite nga maoy mopahigayon niini. Usbon ko misalig ako sa Ginoo ug kini mahitabo gayon tungod kay ang Ginoo maayo ug maluluyon. Archbishop, gidapit ang tanan labi na sa mga parokya, sa mga katawan nga makaanhi gyud no, dili lang nga finance, PPC, tanan nga mga katawan nga gusto willing nga mapil. Tinuod ka na kay ang gani gi-required yun nako. Ako yung gihangyo ang mga kaparian nga ang ilang PPC, ang ilang kunong PPC kuan man na it is ginabitong nabuo unsay boy binisaya nang nabuo na kanabang gikan man kini sa mga chapel presidents sa tibuok nga parokya tingali mga 50 to 40 to 50 ka mga tao unya ako pong gihangyo ang kada eskwelahan gikan sa Sapangdalaga hangtod na sa Plaridel hangtod na sa kining Bonifacio end to end ang mga principal kinahanglan mudala sila og mga napulo ka estudyante gikan sa ilang sa kining grade 10 o sa ilang grade 12. Depende nila napulo ba kung mas daghan mas maayo. We have to evangelize, and one way to evangelize is to educate our school children, ang ato nga mga estudyante. Busa ako pong hangyoon dinhi sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception under the leadership sa atong principal nga si Ma'am Dumaog. Hinaot nga ang mga estudyante andam gayud sa ilang mga flaglets o sila mao gayud ang magdala usab aron mo witness gayud, mo apil gayud aron ilang makita unsa di ay ang pagsaulog nato sa ika-75 katuig nga pagka-lokal nga simbahan sa Osamis. Archbishop, tibok tuig di no opening, tibok tuig yun di ang maong jubileo. Ang jubileo tibuok tuig. Mo adto kita sa kuta, mo adto kita sa katedral. Ang pagsaulog yun sa jubileo mao gayud ang Nobyembre 9 hangtod sa 12 kay at moari naman usab ang mga kaobispuhan sa Pilipinas. Ang mga obispo sa Pilipinas gani ako nagdala kong flyers sa Misamis Occidental, moari man sila karong July 6 to 13 o tungod niini preparation kini sa ato nga kasaulugan sa ika-75 maglibog mo ha sa Enero 27 opening ceremony nga maoy mudala ka nato sa atong pagpamalandong sa ika-75 katuig nga ato kining saulugon gayon sa Nobyembre 9 hangtod sa 12. Kay kini kung Nobyembre hangtod 12, two birds in one stone pod kini. Kay mauman kini ang kasaulugan sa dopim convention sa priests and bishops. Mao na nga two birds in one stone, ato na lang sa ulugon ang ika-75 katuig sa Nobyembre 9 hangtod sa 12 kay mauman usab kana ang panagtapok sa mga kaparian ug mga obispo sa Dopim sa Dipulog, Osamis, Pagadian, Iligan ug Marawi. Mao nga maana na pud nato sa ulugon ang ika-75 katuig kay naa man pud dinha ang daghan kayong mga kaparian ug nindot kaayo ang kasaulugan. Atong hinumduman ha nga sa diha nga namugna ang lokal nga simbahan sa Osamis, gilangkuban kini
sa Lanao del Norte ug Lanao del Sur. Ipasabot nga ang lokal nga simbahan sa Usamis nakamugna ug nakapahimugso sa duha ka local church, ang Diocese of Iligan ug ang Prelature of Marawi. Kaniadto sa 1951, appeal sila sa lokal nga simbahan sa Usamis under the Prelature of Usamis. Ang Usamis ang gilangkuban sa Prelature of Usamis niadtong January 27, 1951, mao ang Misamis Occidental, ang Lanao del Norte ug ang Lanao del Sur. Sa diha nga nahimo nga kita sa tuig 1971, niadtong nahimo kitang diocese, nahimugso ang ni separate gidunay nahimugso nga duha ka local church, ang Diocese of Iligan o ang Prelature of Marawi. Archbishop, sa matag yubileo no, sa itong simbahan, nag-indulhensiya, no? Madawat ang mga matuon. Simba din sa ito sa yubileo sa Archdiocese of Usamis. Mao po sa kini ato kaning kada yubileo do na mangyoy mga indulhensya nga madawat. Importante mao nga ikaw mo kumpisal, nga ikaw kining moampo og mga intensyon sa Santo Papa og intensyon sa Archdiocese ug imong masinati ang mga indulhensya. Unsa mo mga indulhensya nga imong masinati? Una sa tanan ang kalinaw gyud sa imong kinabuhi. Ikaduha nga kining ang mga panalangin nga imong madawat. Kana bitong panalangin bitaw nga wala ka mag-expect, pero imong gikinahanglan ug imong nadawat ug tungod ni ana ikaw nagmapasalamaton. Mao kini ang resulta sa indulhensya sa imong kinabuhi. Mabatunan nimo ang kalinaw tungod kay ikaw naghinulsol sa imong mga sala, gahimo ikaw sa penitensya, gahimo ikaw sa pag-ampo sa Santo Papa ug sa pag-ampo sa Arsobispo, ug tungod ni ana ikabaton ikaw kalinaw sa imong kinabuhi ug imong nadawat ang panalangin nga wala nimo gi-expect. Kana bang usabay expectation? Kanang wala nimo gilauman sa imong kinabuhi nga moabot, pero imong gikinahanglan. Mao na ang tungod kay imong gihimo ang mga pamaagi aron ikaw makadawat sa panalangin sa indulhensya. Doon na ba yung prayer sa Jubilee Archbishop ampo din sa simbahan and sa pamilya, no? Nindot po na Archbishop. Nindot kaayo. Doon naman ko naaman din na sa magsimba sa kining saluyo dinhi sa page 170, pag-ampo alang sa Jubileo de Diamante sa pagalokal nga simbahan sa Usamis. Akong gihangyo nga kamo moampo niini aron mamahimong mabungahon o successful ang ato nga pagsaulog. Ug tungod kay ikaw gaampo, hatagan ikaw sa maong indulhensya. Ang epekto sa indulhensya sa kinabuhi mao ra gyud nga kita makaangkon og kalinaw, nga kita kining makadawat og panalangin nga wala nato gi-expect, pero atong gikinahanglan. Mao kana nga ang indulhensya nga atong madawat pinaagi sa atong pagsaulog sa 75th anniversary sa atong pagkalokal nga simbahan. Archbishop, sa imong mensahe pagdapit sa tanan nga mga katawan, labi na sa opening sa yubileo sa Archdiocese of Usamis. Una sa tanan, ako ta kamong dapiton nga atong ubanan ug atong salmutan ang opening ceremony karong Enero 27 nga magsugod dinha sa Kuta Shrine. Dunay mga ritual nga buhaton, unya ang ato nga mga kaparian mao ang mo dala sa krus ug duna po'y andas sa mahal nga Birhen Maria ang Birhen sa Kuta. Unya busa atong saksihan kini kay mao kini ang makapadasig kanato ug makapadayon sa lig-o nato nga pagtuo. Kung ikaw miila na ikaw kabahin
sa Archdiocese sa Osamis salmuti o apil sa mga nga kasaulugan aron ikaw dili mamahimong inosente sa taliabot nga mga tuig. Be aware that through this celebration blessings will come into your life. Hinaut-unta nga ako po nga dapiton ang mga nagkalilain nga mga eskwelahan, labi na gayon ang Lasal University nga mopadala og mga representante nga maoy mosaksi panahon sa pag-opening ceremony dito sa Kuta Shrine alas 8 sa buntag sa Enero 27. Ako po nga giauhag, gi-invite ang Misamis University, ang FMC MA, ang MIT, ang OLT. Akong gihangyo si Ma'am Lucille Maglasang nga iya po nga ipadala ang iyang banda dinha aron mahimong madasigon ang ato nga kasaulugan. O si Ma'am Luz Pirarin kung makapadala siya sa banda pinagi usab ni Father Daryl Rosales sa dinha sa Tanggom kay naban pud sila yung mga maanindot nga mga kining banda hinaut nga inyo pod nga mapadala diri sa Osamis. Usbon ko, maghugop kita atong apilan gikan sa Sapangdalaga, Concepcion hangtod sa Dunbic, Bonifacio ug moari kita sa Osamis sa Enero 27, 2026 atong saksihan ang opening ceremony sa ika-75 katuig nga pagkalokal nga simbahan. Salamat ninyong tanan, salamat sa inyong pag-ampo, salamat sa inyong pagtambayayong. Usbon ko ang ato nga pagsalmot maoy mopuno o muhimo kanato nga maayo mopuno sa atong kahibalo bahin sa ato nga Archdiocese sa Osamis. Hugupan nato o magpasalamat kita sa Ginoo nining maong okasyon kay mao kini ang dalan padulong sa atong gingharian nga mao ang paraiso nga gisaad sa Ginoo natong tanan. Salamat sa inyong pagpatalinghog. Hinaot nga atong salmutan ug ubanan atong saksihan ang opening ceremony karong Enero 27, 2026 sugdan dinha sa Kuta Shrine. Salamat natong tanan. Salamat atong nagunang magbalantay sa Archdiocese sa Osamis, Most Reverend Martina Sarmiento Habawa Didi sa pagdapit labi na sa opening sa ika-75 Jubileo sa Archdiocese sa Osamis.